salamat sa pamilya, relatibo, no? Salamat kay ma'am, ug kang kuya, kay tatay, kay sir, no? So kini pelikula may tungod kini kang Hesus Kristo, no? Sugod pa lang nakita nato unsa ka pitos ang iyahang gibati, unsa ka pangit ang iyahang sitwasyon, unsa ka sakit ang iyahang nabatid sa diyang siya, gibunal-bunalan, gikurunahan og tunog, gilagsang sa krus. Nakita pa nato nga nagbaktas siya, nga nagpasan sa krus. Layo to nga klaseng pagbaktas. Kita ganit dinhi, maglisod na ganit ang baktas, di ba? Labaw na nga nindot ang dalan, ang nindot ana motor na gyud, no? Pero kang Hesus niadtong panahon na nakita nato nga sakit na kaayo, kapoy na ang iyang lawas, pero mas gipilit niya nga mutindog, mubarog pag-usab. Kaya nga naman, kini gibuhat ni Hesus para nimo, para nako, tungod siyang gugma para natong tanan. Ingon ang Biblia sa Juan 3:16, tungod sa dakong pagigugma sa Dios sa tibok kalibutan. Take note nga ang gugma sa Dios dili gugma lang, kundi dako ang iyang gugma. Kitang tanan, kabalo mong yugta may gugma. Kay tungod gibuhat mata sa Dios. Pero ang gusto sa Dios nga mabati nato ang iyang gugma sama niya. O dinhi siya mismo gilagsang dito sa krus og namatay kay tungod naa ni say rason. Ang rason tungod kitang tanan makasasala.